Pagkakaroon guys na ako sa nanay isang akong gibuslutan ng paril ani guys kay aron mo gawas ang tubig kay gasugod-sugod na ag ulan guys, mapuno onja ni tubig kining among natara nani. Isa na ugawan guys, ako dyan siyang gibuslutan. Gamay rin og buho guys, pero mo diretso jud ni siya. Mo ni siya guys. Kaysa niagi good guys, karing dunay buha ring kilira oh. Gamay ra kaadyo mura ra nig tudlo ang buho ani. Mo ni nga nanikamot jud ko guys nga mabuslutan jud dapit sa may iskina kay aron jud mo gawas ang tubig. Kaya ang tubig ani guys, di manggod makahunod. Puro man simento ang palibot. Kunya ang highway pod sa may kalsada. Diri pod aga sa amo apong area. Kay murag na ubos-ubos man ang amo ang area. Nahadlok po ko guys nga mo lapaw sa pultahan. Kaya na may ground floor nga among gikuyan. Pagkakaroon guys ni silong ko, isod ko sa room kay basa na ko. Ako sang gipatuak-tuak ang uwan. Kay kung magpasingwan ko guys, wa ko'y payong, mabasa ko. A few moments later. Aran ang dag-uma guys, ato makita ang langit. Mo ni ang bagyo nga kabayan. Nahingawa kay mi ani guys, kay basin og musa ka ang dagat, kusog pud kay ang balod. Kinsa koy di mahadlok ani guys, daplin mi baybayon. Kilid pud mi sa suba. Kilid pud mi sa kanal. Ang mga sakayan ani guys, wa pa nila balhina. Ang boto kano sa panila ni balhinon nga wa man sila diri tuan ang namanday man.
Pero ako sa ako mga tanom, ako nang gisiti ag uban. Ano lang gisaya ng mga nipa, guys. Ang mabilin rin ako ani. Diyan na nagrekolidad guys nga kinahanglan ang mga residency magbantay gyud labi na ang mga tao nga dapat sa baybayon suba og ingon man dili gyud kumpiyansa kay nagsingabot ang Bagyo Kabayan. So giamha ko ang tanan guys nga kinahanglan gyud di gyud ta kumpiyansa kung mo rekolida ng atong lungsod mo tubag yun nila sa ako mo nyon guys nga mo subscribe sa ako ang mga videos, mo comment, mo share aron sa ingon makatabang mo sa ako ang YouTube channel. Ako mo yun guys, bye bye.